Ang atong tubag sa Salmo, ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Unsa man ni siya, present or future? Unsay tense ani niya? Present or future tense? Musinggit unta. Future? Usa ni siya ka future. Pangandoy. Sa inyong paminaw, gikuan man pangandoy man wap agani matao si Kristo. Sa inyong paminaw, natuman o wa? Natuman na nakabuot na nga ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Kamo unsa man mo kabahin mo sa kalibutan o dili? Kada adlaw unsa inyong gisinggit, kalipay o panghupaw? Daghan kay rong mga ginikanan kag igbuntag palandan. Ay, hupaw na nganuan. Tan-aw sa mga anak, porting tapulana. Lingi ispalibot, porting hugawa. Di apay banang gahago kay porting hubuga. Igtanaw sa bugasan, kagulkol na. Unsao man ana. Di apay mga ugangan, siging libak. May kayong pamatyon. Manghupaw ambot ka ning pare, di ba ka ni manghupaw? Ing panghupaw, sus, gamayag halin sa slat. Kanus amanta mahimong malipayon na tinud-anay. Matod pa ni Kristo, ang mutuo kanako dili na gyud gutumon, dili na gyud uhawon. Kana bitang basic need nato matubag, ug matubag gani ang atong basic need or needs, makasinggit kita sa kalipay. Nya si Kristo kay nahibaw mag-unsay atong basic needs. Kagutom o kauhaw kinahanglang tagbaon. Kagutom nga lawasnon, kauhaw nga lawasnon, o kagutom nga espirituhanon or kagutom nga or kauhaw nga espirituhanon. Duha baya ang atong gipakaon, ang atong lawas o ang atong kalag? Kumusta marong inyong lawas? Wa gigutom? Sakto mos kaon? Mailhan mo nga lawas din saktos kaon hinoon kay tumpi-tumpi mang bilbil din. Pero kaning sakto mos kuan, wa mo ma-dehydrate, sakto mos pag-inom og tubig. Kana ra ba kunong kuwang inom og tubig mag-UTI. Anang tambal sa UTI, sa una na UTI ko. Ingong doktor, tambal ani pader, inom gyud tubig 10 minus 2 ka galon kada adlaw, pastilan lagi. Hinoon 3 ka adlaw, nawa siya. Pero pastang samuka sa siging mura na tagtuburan sa tubig ba. Sige gyud inom, hotda ginang 2 ka galon. Kay ang tubig makawagtang rin sa atong UTI. Siya, di lang tika taga-tambal, o mas na itambal na klaro, kuha na lang, inom lang tubig, nakupastilan dok, sige, tanig pangi, inig pangi, imni na sa 2 ka baso, inig magpangi, imni na sa 2 ka baso, niya sige pangi, inom 2 ka baso, musobra hapit mabuto sa kabaril, di bitaw. Ang tubig, importante po na, wa na tayo tubig, pawa na kita'y kalipay. Mao na, si Kristo ni presentar siyang kaugalingon, ako mao ang tinuod nga pan, tuo lang mo nako, di na gid mo uhawon, di na mo gutomon, muna ang tinuod nga makasinggit og kalipay sa tibuok kalibutan, maura gyud ang nagsunod sa Ginoo, ang nituo ni Kristo. Wa kita motuo ni Kristo, di kita magsunod sa Ginoo, bisag unsa kadaghana sa atong nakabot nga mga kalampusan sa kinabuhi nianing kalibutana, wa gyud tay bation nga kalipay. Tan-awa ra gud ang mga apostoles nga nituo ni Kristo,
gikalagutan sila. Si Saulo, si San Pablo man eh. Si Saulo ba? Si Saulo mo'y unang nagpatay o kauban sa nagpatay kay siya may niuyon kay mura man ni siya young officer. Niuyon siya ni himog pag-uyon ni pirma ba nga patyan ni si Esteban ang magtotoo. Kung atong balikan o giun sa pagpatay si Esteban, giun sa man to, gibato hangtod namatay. Samtang gibato si Esteban, niingon siya, tanawa, naabli ang langit, nakita nako ang anak sa Dios nga naglingkod sa tuos amahan. Samtang gibato siya ba, kita siya Ginoo. Nga naman, kaya ngayang kasing-kasing, puno man sa kaayo, wa may dautan. Kita siya Ginoo, kana mga asawa nga buotan kayo, nya makabana nag-animal kay istanan, nya kulataho na, makakita na Ginoo. Labi nag mga buslot na dining yang agtang sa kulata, mga gisi na, iparok pag yun, ana, kita na Ginoo. No, inikuyap ana, kakita na, magkuha na siya, mura na siyang tuas langit. At least tingin ninyo, huwag digin mo to. Imposible na pa diroy, kasakit anak, kulatahon ka, o lagi, kung mag-imagine ka nga wa kay Ginoo, pero nga kay Ginoo, kita jud kaniya, bisan pagdihas taliwala, si San, kuan di ay, kanides, Lorenzo Ruiz. Ay man to, Lorenzo Ruiz. Awa na dahil atong gibutan na to sambag. O niya, unsa mayang nakita samtang gitorture siya, kita sa siya sa Ginoo. Motong naingon siya, bisag tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi. Sige ra jud kog balik-balik ani kay nga naman kakita man kog Ginoo. Nya kalipay ang bation. Si Felipe kaning gisgutan sa unang pagbasa, matud pa diri si San Pablo o si Saulo, sige naglutos, nagkatibulaag ang mga disciples. Pero nagkatibulaag sila, nangadto sa lain-laing lugar kay milikay dito sa Jerusalem, nagdala og unsa man kahadlok o kalipay. Ngano siguro mo? Nagdala kahadlok o kalipay? Ambot karon taga Ukraine, giatake man sila sa nang gubat nya, namakwit man na sila. Unsa kay gidala ni silang kasing-kasing, kahadlok o kalipay? Mura sa mong nakaadto da. Kung kita naatay Ginoo, bisag asa patay ibutan, di kita magdalag kahadlok sa atong kasing-kasing kalipay. Muna si Felipe, gihisgutan diri, napunta in taon siya ngadto sa Samaria, pero pag abot niya sa Samaria, dito sa usa ka syudad, nagsangyaw siya sa kalipay nga naa niya, ug matod pa diri, busan nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Siya nga gilutos, siya nga nawad-an og pamilya, siya nga nawad-an og balay, nagpanglingi pagyod kay naa ang mga naglutos kaniya, naghatag og kalipay sa mga taong wa lutusan. Pagka-imposible unta, no? Mao na makasinggit Dios kalipay ang tibok kalibutan basta naay Ginoo, basta motuo Ginoo, kay ang dad-on di ay aning mga tawhana kalipay. Lingian na imong tupad be. Ingnaon say daan mo ron. Kabalaka o kalipay. Sige, pangutan ako ron. Ang saroy na adya sa imong singkasing. Inigabot ninyo dito sa inyong balay. Unsay dad-on ninyo gikan dinhi padong sa inyong balay. Kasuko o kalipay. Anyaro wa pa to mamangon dito mga buang-buang dagko. Di mo magyaw-yaw. Ay, bantay ha. O nya ro gigabot nimo dito natog pa imong bana, nibagting ang cellphone imong gibasa, uy ang kabit man di ay. Niingon, morning be. Wake you na. Anya og mabasa na nimo unsa man? Unsa man imong ihatag sa imong bana? Ha? Oda, tanawa. Og maingon ka, masuko ko pa diri, awa day ka magdaag kalipay, nagdaday ka kasoko, mao na imong ihatag dito ng imong bana, way
Pero atong akong na gi-counseling ba, pagbasa gid sa asawa kay ang bana ba naligo. Nya padung na ra ba sila sa ilang silver anniversary, naligo ang bana ba. Di ang iya sang anak nga 9-year-old nagkalingaw sa abli-abli sa cellphone kay kanang bata mga batanon basta kahikap nag cellphone kuto-kuto man lang ng kamot anang pangabli. Sus nakaabli mga ng communication ba sa usa ka babae, sweet man kaayo, nakakaon na ka, ana ba? Dia pakus elevator, padong pakus kantin, siya amping ha, palit kag isda, patis bukog kay basig mabukog ka, ana ba? Sweet ka. Kasulay mo anak mo mga asawa, giingnan mo sa inyong bana, dahil amping ana ha, mabukog niya ka, na anak ka, nakasuway mo anak. Wow, oy. Ini kabukog ni patakaw sa kaglamoy di. Kasaba na noon ka. Pero kato sweet kayo. Sus, gitawag ko. Mami, look at this. Ayang bana to ligo. Katakanta yung tao yung bana. Ligo dito. So, katano siya. Unsa pa dia day? Unsa pa dia makita day? Sige yung kabgab ang kaning bata. Iyang tanawon ang gisend. Tanawon sa niya ang reply. Ana, sus iyang gipang tanong paggawa sa iyang bana tagoy-tagoy pa intahon gikan sa siyawir tamparoson bitag ditso da sa cellphone. Sus grabe hapit sila magpinatyanay kaya nga naman ang da sa iyang kasing-kasing isip asawa kasuko garbo ana kay kalipay pa to moingon gito siya hala no, may kidning mo share og joy ang akong bana. Lagi na siya, inigawas to, uy, congratulations. Daghan, ikagishiringan na nindot kay kamudag text. Sinan ka, himugod siyang ingnon nga, hinay ha, mabukog ka. Nindot. Ay, be. Ayun na akong na ninyo. Kinsa ra may makasulti ni ini. Nga kamaong muamping sa iyang kaaway, kamaong mulipay sa iyang kaaway, ang nagsunod ragid ni Kristo. Kay si Kristo bisag gilansang na sa cross, ang iya gyapong gilitok, amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Kalipay gyapo iyang gihatag. Di ba? Mo na ang mosunod ni Kristo makasinggit yun, na ang tibuok kalibutan, mosigit unta sa kalipay. Nga naman, pangandoy kini sa mga tao nga nagdala og Ginoo. Kanabang mga tao nga makaingon kaila pa lang mos Ginoo, nagsunod pa lang mos Ginoo, malipayon gyud kaayo mo. Nay mangutanan ako diri padre giunsa man nimo nga dali ra man kaayo. Simple ra kay kong tubag saman. Sunod lang tas Ginoo. Pader nganong gamay pa man ni ang slat nga nahalin. Way nagsunod sa Ginoo. Ginay manindog na tayo.